Roma, ikaw ang hinungdan sa kasamang taong kinabuhi. Isangtan mo ang akong kasing-kasing, gigunog mo ang akong kaumahon. Para ka, Kristo! Sara! Para sa kahayag! Sara! Para sa kinabuhi tayo! Sara! Isa lang ang Diyos. Isunod sa isang tao, ang Kristo. Walang Pilipinas na kagiblay. Ay ang karoon mo yung atong paglaong karon panahon. Ang Kristo magapailalom sa iya. Dalay ko ng Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Kristo gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan. Amen. Amen. Hallelujah. By grace you are saved through faith. Nga ang ulo nga mo si Kristo namatay, ang iyang lawas namatay pod. Kay ngano? Ang atong Ginoo na banhaw. Ang iyang pasalig nag-ingon siya, because I live, you shall live also. Ang iglesia mabanhaw sad. Maayong adlaw sa tanan nga nakakita sa kini nga video. Ako si Mr. Diosdado Tamisa, taga Barangay Lutay, Malungon, Sarangani Province. Isa ko sa mga nangita og kamatuoran mahitungod sa Dios Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuonan, sa akong pagpangita sa kamatuoran, niabot yun sa point nga dunay tao nga naghatag sa ako ang explanation mahitungod sa pagkilala sa Dios o sa Kristo. Kini siya nga tao, mga igsoon, dugay-dugay pod ni nga nagtuon ang tibok niyang kinabuhi gikan pa siyang pagkabatanon iyang gipokus dinhi. O dako kay kong pasalamat sa iyaha nga kitultulan ko sa Amahan diha kaniya aron makilala nako ang Dios gikan sa walay sinugdanan ug ang iyang gipadala nga si Ginoong Hesukristo. O karon makita ninyo ang iyang explanation mahitungod sa Dios Amahan ug sa Ginoong Hesukristo nga dili di ay sama sa naandan nga ang isa ka Dios gihimong tulo. Sa iyang explanation karon, unta kamo nga naglantaw niini, makita ninyo ang iyahang sakto nga pagpasabot ug ma-adapt ninyo ang sakto nga pagtulunan pinaagi niini. Kay ako
gikan ko sa pagtulunan sa Trinity o kinita ng mga kahibalo nga iyang gitudlo akong gidawat tungod kay tama ug haom sa atong panahon karon ug gikinahanglan ni siya nga mahibalo ang tibuok tao nga nagsubay sa kamatuoran o nangita og kamatuoran tungod kay daghan sa mga magtutudlo wala pa nila ni maabot nga kahibalo. Akong ipaila-ila sa inyo ha si Professor Willie Olmo kay siya ang iyang ipasabot ang mahitungod sa Diyos nga Amahan, ang pangalan sa atong Diyos o ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Revelation 3:12 ato gina-establish ginato no ang kalahian sa amahan ug sa anak. Amahan nga Dios ug anak nga Ginoo. Revelations 3:12. Ang pagkadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Diyos ug magpabilin gayod siya nini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Diyos ug ang ngalan sa siyudad sa akong Diyos nga mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Diyos. Isulat ko usab kaniya ang bag-o kong ngalan. Busa kon ang may dalunggan ka pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Si Ginoong Hesukristo diya sa Revelation, actually at that time naa na sa langit. Ato Ginoo kay Revelation naman na. Dugay na, hagbay na sa didto. Pero sige gihapon sa pahiwatig, akong Diyos, kaupat. Sige gihapon sa ingon, akong Diyos. Akong amahan, ngalan sa akong amahan. So naghisgot naman sa ngalan, atong hisgutan po ang ngalan sa Diyos, no? O ang ngalan niya, bagong ngalan daw niya. Kay may mga ngalan nga gipaila sa ato, may tungod sa Diyos o anak. Nga di na di tumao. Okay. Sa Exodus 3:14 hangtod 15 basahan nato daan. Focus na to sa Diyos ang pagkuhan. Kaya mabubuhan sila kung pangalan sa Diyos. Di lang sa Diyos. Ug sa Kristo magpasabot. Oo. Agihan na nato. Diyos. Sige. Tapos mo focus na sa okay. Og mitubag ang Dios kang Moises. Ako man ang mao. Og miingon siya, mao kini ang giingon mo sa mga anak sa Israel. Ako man mao ang nagsugo kanako nga anak kaninyo. Sa 15. Og labot pa miingon ang Dios kang Moises, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel. Siya ang Dios sa inyong mga ginikanan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Nagsugo kanako ngani kaninyo. Ini mao Kini akong ngalan ang akong ngalan nga walay katapusan. Ini mao ang dumanan sa tanan mong liwat. Salamat. Si Moises gisugo sa Dios nga balik sa Ehipto aron iyang pagawason ang mga Hebrehanon. May gahom na si Moises, gihatag na ang iyang kamot, baston. Di pa gihapon mulakaw si Moises. No? Nangutana si Moises, unsa imong pangalan? Kay moadto ko sa Ehipto, mangutanan sila, kinsa nga Dios nagpadala nimo? Mag-anga-anga si Moises dito. Wa ko kaila. Libakjab siya. Di mo to mga tao. Dadod mo kami paggawa sa Ehipto, motabok pag itag dagat niya. Wa ta kailak ni sa nga Dios to nagtawag sa ato. So kinahanglan ngalan no. Nangutana si Moises. Mangutana lang ko. Unsay mong ngalan? Tama man po, di ba? Gisugo ka niya. Pag-abot mo dito, kinsa itong sugo sa imo? Ambot. So, nagtugan ang Diyos sa iyang ngalan. Unang ngalan, gihatag sa Diyos, dili itong personal ngalan, kundi descriptive name. Sa in English pa, I am. Ako. Mao ako. Sa in English ta, kaya dili klaro manggod. Pag isgot o I, singular lang yun siya. Ako, I. Wa sa lang yun nga we. Daghan ng Diyos. Wala. Dili. Ay, ragyod sa ito pa, singular lang yun ang Diyos. No? So, klaro no? Present. Present tense. Ang kahulugan ani, ang Diyos naglungtad. No? Gikan sa eternidad, ngadto sa eternidad.
ever existing, nagalungtad ra gyud sa giya. I am. May pasabot aning duha ka words. Simple kayo, no? Pagpaila sa Diyos ay kawalin, ako, sa ato pa inusaran ng Diyos, I am, nagaluntad ko. Gikan sa way sinugdanan, ngadto sa way katapusan. Ever existing mga kahulugan ni. Existence ni. Nga forever. Pero sa 15, nag-ingon gyud siya dahil sa ngalan. Hingna ang mga taga-Israel. Siya, nagsugo na ako. No? Ug mao ni akong pangalan sa tanang kaliwatan. So, kung na ni siya, kanang final na ni nga, ngalan sa Diyos, kaya di naman mausap. Oo, explain nato ni pangalan, no? So, kabalo na mo ang ngalan sa Diyos, Yo. Pag-pronounce ni, Yo. Naghangwa ka sayod kung masay ngalan sa Diyos, pangutanan sa ngalan sa Diyos. Yung na, Jehovah. Diyos, ang uban, Yahweh man po. Si Eli Soriano, YHWH sa po. Ano lang, oh? So, di malitok. Di daw malitok ang ngalan sa Diyos. Bagay, sabay mo na po. Oo, niya, ang uban po, pangutanan sa ngalan sa Diyos, Jesus. Ang ngalan sa anak, kung sa Ginoo mo ihatag sa Diyos. Diba? Sa ato i-explicar niya, nganong dili mautong mga pangalanan, Jehovah, Yahweh, na pagani uban, Yahweh. Na Yahweh. Hapit na sa Yahweh, no? Ito ka na ba? Tigulang, patay na ron. Giina ko sa ngadaan, singko, elder mo to, biligas, singko elder. Sa kadaghang pangalan, nganong kada pa mangingalan mo sa Diyos, Yahweh. Yang ano man? Kung kahulugan ana, siya nagaguba. Kung siya nga tinuod mo nagapangguba maging Yesus kadaghang pangalan nga maayo sa Dios kang gapangguba magiging mo. Karon guba siya, patay siya. Ang pangalan sa Dios sa Hebrew ang ani. Mani magdugang kita kay balo no kay ingon man diri sa gibasa kay na Colossus 1:10 magdugang kita kay balo itong sa Dios. Mao na ni higayon. Ang pangalan sa Dios importante nga atong makilala ang Dios. Kay si Moises di mula ka og di mabawa ang ngalan sa Dios. Yan Diyos, wa po niya gidalo yung pangalan. Pero nagpahimang no, siya ayaw ninyo panamastama akong pangalan. So ako katudlo ko sa inyo, importante kayo ni, wa ko gahuna-una nga panamastamasan niyo kay pangalan sa Diyos. Malipay mo dapat kay nailhanan niyo ang tinuod ni pangalan sa Diyos, no? Di nato ni panamastamasan. Di nato ni basta-bastahon. Kay may gaba ang panamastama sa ngalan sa Diyos. Naana sa 10 Commandments eh. Ang tawag ano yung mga litra sa Hebreo, Yod. Yod. He, wow, he. Ang Hudiyo magsulat, tingala mo no, gikan sa tuo, pawala. Tingala na sila, marag Muslim po. Arabic, nga nagapon. Tan, lahira sa ato, dito. So, kung mag-decipher tani, kato atong unahon, no? Ang unang nagtuki ani, unsa gid ka niya? Ang Y gihimol ang yod gihimol ang Y. Okay. Gusto nila mabawaan gid sa paglitok sa ato eh. Wow, yun hate. Hates. Wow, W. Primero gid gani di ay bini. Atong primero pag yun ha? Dili pa ni Y. J pag yun, ang una-una yun. That was B. Hey, pareho naman yung doon. Okay. J, H, B. Upatra yun. Matawag siyang tetragrammaton kay upatraman. Karon naglibog tong mga nagkuanan ni sao na ato pagbasa ni. GHBH. Nila nga unsa ka ni ha? Lord, no tinuig pag yun. Nga sige ni unsa ka ni jag ha ni he ka ni i o G a hebo. Law ay man. Magdi siguro na ba? Experiment hanto ni tugpa na gyud sa Jehovah. Ang dugangan lagi. Urag election bitaw nga dagdag bawas para mo daog tong pildi. Na Jehovah karon ka gihimo-himo na yung makanta ni awit ni sikat. Kaya ang kanta magod isa nga makapasikat. Ibutang sa kanta ang pangalan sa Dios ko no Jehovah, sikat Jehovah. Mo na Jehovah's Witness. Jehovah's Witness, di ba? Kaya dala. Ganun, Jehovah may pangalan sa Diyos. Amo man na popular. Ang iba siya na popular. Pero tinuod, gikana. Ambot lang. Karon kay may nigawas ng mga scholars sa bag-o, wala na J sa Hebrew.
Wala ka, sipiat. Dili day ni G. YDI. Ang H, okay. Agoy, ang B, di po di B. WDI. Wala ka, Jehovah. Disgrasya, Jehovah. Kabalo, Jehovah's Witness ani. Naa sa Bible nila karon kaya first page sa Jehovah's Witness nga Bible kanang New World Translation kanang green. Nasa first page dito butang. Nabutang ni tapos i-close in parenthesis YHWH pero Jehovah gyapon. Naunsa Jehovah kabalo gi sila nga YHWH na Jehovah pa. Di na maibot sa sayo. Padayon bahalag sayo. Na kay ang ilang pride maigo. So magproblema gihapon sa Sili Siriano hangtod ko siglibog kung saan nga paglitok aniha. Si tanawon yung Facebook ni Juan Suriano. Nagpabilin niya nga ni hangtod karon, hindi malitok ang pangalan sa Dios. Kaloy ang itugutan ta sa atong pagtuon ma-pronounce man dining pangalan na. Ari ha? Ang W, ipangutanan na ako tong mga pastor dito ako naka-istorya ba. Liko, ang sa tanaw niya yung mga litra ha, puro gini siya consonant. Oo, consonant na tanan. Kamo, may isa ka babae dito. Yung ko kining W, consonant ni siya, no? Yung babae. Kung ano siya po? Bawil. Di kontra sa uban. Consonant na, oy. Yung sa bawil. Yung ko nga, tama siya. Sa Hebreo, ang W, bawil. Ang hey, bawil. Ang yod, bawil. Puro bawil. Sa Hebrew, puro na bawil. Mabasa ni mo ni sa libro ni Josephus Flavius. Writer na siya sa 2nd century. Hudiyo na siya. Ang ngalan niya sa Israel, Yosef Matetyahu. Iilis na siya ngalan nga Josephus Flavius. Ingon niya kanang 4 letters sa pangalan sa Diyos, 4 vowels na. Ako nalipay ko pagka-discover ko sa iyang writing. Wars of the Jews ang title sa iyang libro. Karaan na kayong libro ha. Pero salamat, gigiyahan ko sa atong amahan dito, natultunan ako sa Facebook, sa internet. Wars of the Jews ang title. At volume 5, article 7. No? Doa dito, ingon niya, nakita ko ang high priest nagsuot sa iyang attire. Nasa kopya, ang pangalan sa Diyos nasulat sa bulawan. Diri sa iyang agtang. It consisted of 4 vowels. Kudaan pa ko. Vowels lagi na. Sa ililo pa ko, nagdudan ako, kini mabasa, gini siyang way dugang-dugang. Pagkakuha ko ito, tanawa, vowels lagi. Kaya dugang ang dudang nga vowels ni. Kaya double yung manggod, double U. Diba? W. Double o doble nga U. Ay, pwerte ka vowels eh. Tama itong babae yung nagtubag, vowels na. Doble ko nga O. Ang O vowels ko. Sa ato pa, ang litok sa W, U. Sa Hebreo. For example, mag-ingong kagkarabaw. W no. Ilisa dahil na ako isa lang ka U. Karabaw maghapon. Dabaw. Ilisa ni mo W ang Dabaw, Dabaw. Ilisa ni mo isa lang ka U, Dabaw maghapon. Sa ato pa ang tunog ng sound sa W ug U maura. So pwede din na siyang U. Sa Hebrew ing ana gid ay. Wala sila O didto. Ang ginagamit nilang O sound W kanang wow kani. So, natukib na. Tapos mabasa man di ay. Yan ka ng YDI, ang sound niya I. Pero sa nangalan nga, Ibon. Iba, Ibon? Ibon. Isa. Ang sound na baby. Iba, Y? Pero ang tunog niya, baby. I. Army. Y siya, pero mi. So, ang sound sa Y, ginagamit sa Hebrew nga pang I. Gamit sa I. Kining hey, agi hapon ang sound. Wa na, sold na. Way dugang-dugang. Dili Jehovah, dili Dawi, way singit-singit. Si Ili Suriano, paghapon ni Kaapas. Masulba din si Ili,
kung niya ang WO di ay sa na ang HDA. Wa na kuha po ni Eli dayon. Mayo si Eli kay honest. Di siya magdugang-dugang. Kung upat ra gyud na. Ang problema di gyud matukin mo saon pag decipher gyud na. Karon ang decipher mo na to. Mao di na. Yang pronounce na yo. Ang una ngalan sa Dios na sa tumoy sa hallelujah. Yo. Ngalan sa Dios na itong sa tumoy sa hallelujah. Daghan sa simbahan ka sige, hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Ang ilang hallelujah, praise the Lord, dili man ni Lord. Ang kini praise ni siya, praise. Praise ang hallelujah. Hallel. Ang lo, ang o. Hallelujah. Ninyo, dai gani. Daiga ninyo. Kinsa daigon? Ang Dios, kinsa ngalan ng Dios? Yo, ano yung hallelujah? Ano, gibuta di na. Hey, dalay ko din ang Diyos nga yung pangalan mo si Yo. So, jackpot mo nga niya karoon naka-attend. Kaya nadugangan yung knowledge may tungkol sa Diyos. Mag-uli mo dito. Kailan ako sa Diyos, guys. Kaya basta-basta na. Isa na sa ginatawang highest praise. Si David nagpauso na. Tanang lingwahe sa kalibutan na ay hallelujah yun. Tingala ka. Isa na pagka-pronounce, hallelujah. O, sa isip. Sa Afrika, may hallelujah. Pero wa siya kasayod, nga ang tumoy ato, pangalan din sa Diyos. Muna ang pingi, maging hallelujah! Taigan niyo siya. Muna kahulugan niya. So, katong pangalan sa mga propita, madiskubrihan mo na Isaiah, na ay Joshua, no? Na ay Jeremiah, na diha pangalan sa Dios, wa lang matarong sa English. In English naman ko niyo. Pero kung imo ning i-Hebrew, balik sa Hebrew, iso yo. Ang kahulugan na dito, ang kaluwasan niyo. Kaya ang iso, kaluwasan mo na. Isaiah. Diba? Sa Bible na, Isaiah. Na po Joshua. Sa Hebrew na siya, yo. So. Ito gihapon no, tumuya to. Siya nagaluwas. Jeremiah, Yeremia mo na. Yeremia. Siya nagadugang, increase. Katong Elijah na to. Eliya na siya. Eliya sa Hebrew. Ang akong Diyos, ang El mango Diyos. Elohim. Ito sa cross na ito ginawa. Akong Diyos. Ang akong Diyos, mao siya, munang Elijah, Eliya. Ang Elisha, laipod, ang akong Elisa. Ang akong Diyos, nagaluwas o kaluwasan, Elisha. So, munang sikrito ha. Naa sa pangalan, ang pangalan sa Diyos, naa sa hallelujah, naa sa mga pangalan sa mga propita. So, karon gamay ng oras, pero nakatukig mo. Huli mo. Wow, may nabawaan ko. Pinakanindot. Ang pangalan sa Diyos, nabawaan ko na. Muna yung pangalan sa Diyos, gihatay niya kay Moises. Nganong gamahanan kay si Moises? Balaan niya ang pangalan sa Diyos. So, dito na punta sa anak. Nakita na nato para maklaro nato ang kalahian sa Diyos o sa Ginoo. Kay ang Diyos yay amahan, ang Ginoo anak, og ang Diyos, yung pangalan niyo, og ang Kristo, na po sa iyang pangalan. Importante ang pangalan mong to identify. Kaya kung pareho lang tagngalan tanan, pangalan niya si Diosdado gapon, Diosdado po. Diosdada. Asa si Diosdado? Alsa sa tanan. Kinahanglan may ngalan yun. Diosdado, Eusebio, Bert, Michael. No? Klase-klase kita ngalan, di pwede magpariho. Pariho ka ni first name mo, kinahanglan apelyido mo, lahi yun. Pero may kapariho ng first name o last name. Kinahanglan sa middle name na po magdaog. No? Diha, mailhan nga lahi yun. So, ang pangalan is to identify. So, ang Diyos, ma-identify na nato kami pangalan din siya. Wala lang matudlo o tarong kung sa pangalan sa Diyos. Karon, ako para mahapsay ginang atong mga huna, kilala gyud nato ang Dios, Ginoo, kinahanglan gyud ma-establish nato ang pangalan, no? So ang anak sige yang ngalan.
Ginaingon na ito nga, itulo sa ito, Jesus. No? Sa English, Jesus. Na, mga na. Mangita lang tagkuhan ka ng eraser para makambyuhan natin. Ang bisag sinina lang ako. Okay. Okay, result sa nato nino. Naman ang sa Diyos. Naman na po di. Wala mo kadalag bulpilog ka, no? Apil. Ang pangalan sa atong Ginoo, atong dito sa Isaiah ginagong giingon, ang kahulugan ni kaluwasan o salvation. Mo gyud ni ang Hebrew name sa atong Ginoo. Nganong na Jesus man, nganong na Jesus man. Yan ni istorya. Hebrew ni siya. Anghel naghatag ani. Pag sulat na sa Greek, para makuha ning litok nga iso, kapag litok ani iso, lungi, iso. Gailog ang aug o diri kay ang spelling ani sa Hebrew, yod gihapon, sin, ayin. Ano? Yod. Ano pa rin sa ito gapon? Yod. Sin. Ayin. Ang ayin, ang sound niya ni, murag o nga murag gailog. So. So. Ikan sa tuo. So. Ano pag-pronounce? Ang kahulugan, kaluwasan, salvation. Ano na himo mag-Jesus? Pagsulat sa Greek, nainganin na siya. Iso. Saktong itok. Giduhan nila kay Lungimanggod. So, unang korupsyon na diha. Na-intrang isa ka litra. Nadugangan isa. Sa Greek pa lang. Pero excusable to siya, kaya ang importante nga malitok. Huwag insakto. Huwag may equivalent to sa Greek. So, giduhan nila, iso. Ang problema karon sa Greek, nag-conjugate siya. Usahay, gamitan niya, conjugation nga os. Para lang, pangalan mo, Joseph. Pag abot mo sa Greek, himuon lang Josephus. Michaelos. Diosdadus. Eusebius. Diba na Eusebius? Imbis, dugangan. Mo to si Joseph, dahil mong Josephus. Kining Diyos manggod sa Grigo, si Zeus. Sus. Kung Greek man ka, ba, tanaw ko kay Michael, kani, dungganon nga tao, opisyal. O si Brad Kagawa de Pira, ato sa among lugar. Di na po basta-basta niya ngalan. Buta nga ginako usap tumoy. Mo to si Joseph, Josephus. Kay dungganon kay tawana, himo na ko Eusebius kay ginarelate kanila sa ilang Diyos nga si Zeus. Nga lang sistema sa Grigo. Matingala na, Yusip, maningano na Yusipus man. Mo na ang ilang mentalidad. So, ang iso, kada dungganon kayo sa ila, gi-Isos. Matingala ka sa Greek, may iso, may Isos. Naman sikrito ha? Pagtuol para makilala po nato ang anak sa Diyos. Karon, pag abot na sa Latin, o sa mga in-English, sa kinasila, hindi, ay mo na, no? Ay, no? Tapos may I. Sus, no? Na, mga 13th century? 14th century? Giduga nga manig-ikog, oh. Nabantay mo? Mag-eskwela mo bitaw sa high school o sa college? Maybawaan mo nga ang letter J is the youngest letter in the English alphabet. Pinaka-batanon, pinaka-bunso ba? Yan naman, ulahira sa gimbinto. Ang mga letra sa alphabet, kumplito na. May gidugang. May dugang. Ikugan na ang I, nahimo ng J, nahimo konsonan. Nahimo na. Niya kami ispa dito. Mo na yung resulta na Jesus. Pag in English karon, kini kuan pa ni mga Latin pa nino. Tingala ka sa Latin na ay hiso.
Kita mo hiso nga Latin ug mga kinatsilano. Ga-conjugate pa po sila. May hiso, may hisos, may hisom pa gani. Diya sa Notre Dame sa Jinsan, ad hesum per Mariam. Ngano na hisom naman po ito? Jesus Christos. Pero sa Digo, sa tuka sa eskwelahan, sa college nila, Corheso. Uy, Corheso naman. Kay, depende na sa dagan sa sentence. Adhesum, paingon kay Jesus, pinagi kay Maria. Adhesum per Mariam. Mariam manggod, may M. Ang iso, gihipo po ng isum. Pero lahi sa English, lahi sa English. Sa English, di permanente na. Kana, nagyon, ba, isang-usap. Jesus Christ. Sa Pilipino, kita o subayag Kristo, Hesus Kristo. Nawala po itong mga Jesus isum. Pero sa katsila matanagikan. Ang pag-pronounce na ito ni G, pero sa English, G man eh. Z. Kana o. Diri sa in English o sa kinatsila, daw it's, muna Pilipino, naingana na po. So, muna yung mga korupsyon. Layo na kayo sa original. Ano man ka, ang bawil, nahimo ng it's, nahimong J. Pero muna istorya. Sa ito pa kung subayo ni mang suba bitaw, mao to ang tinubdan gyud tubod. Gikan sa bato, nagtubod ni tubig. Sus, pag abot ito sa na, may naglaba diri, may naligo diri, may baboy dito, pigiri, na ay mga kabalayan diri, ilang mga CR diri paingon. Nya, mukuha pa kag ilimnon diri. Iliguan pa ni mo mga bata ni mo diri. Kung wala ka kasubay, hala, Jesus ta. Jesus ta. Sus, pagkabat, hala, ang ibang o, di anin, ni mga CR, di paingon. Ilang po sa ligro. O, sus, may pigiri diri. O, sus, na may nagaligo diri, may labad diri. Atong pangligo sa itong mga bata, ipanglungag, sus, hugaw, mali kayo. Karoon nga nasayod ka na, di nakamukha diha. Motor ta. Wala nagtubig dito sa tubod. Sa bato yun, pwede kasi mo mga anak kung inom, healthy kayo. Kaya ininom minerals o limpyo. Why sakit? Tingala ka, sige, matagkasakit. Sige, kasalangan. Gikan sa CR, gikan sa pigiri. Giliguan, gilaban. Magiinom ni mo. So kami sa una-una, dito ta sa tubod. Kami, ang among ginalitok. Mag-ampong sa Diyos, amahan niyo. Ikaw tag-iya sa langit, kita. Ani, bla bla bla. Pagkayon, sa pangalan sa imong anak, nga among Ginoong manluluwas, si Iso Kristo. Ana, perfect. So, nadala ko ni sa inyo, aron nga makatultol mo sa tubod. Ha? So, kung may magdesisyon, medyo hago ni siya, kaya maadto ka sa tubod, pero konsuelo kayo. May nga nang uban nga, saan ka nag-iso-iso mong ka, oy. Ngayon, kasal bilang ko kay naghago ko adto dito sa tubod na. Ikan, kaban. Sige. So, ang kanang Jesus karon Sa ila, na maghapon. Pero, wala kuwan na kay ang ilang pagkilala sa Jesus mo, Jesus, ang atong Ginoo man. Sa amo na kasayon nami, di na magsigig litok ato. Kabi niyo sa kahulugan na kanang sus. Sa Greek, ang Isus tanaw, destroyer, ang kahulugan na, destroyer. Destroyer. Jesus. Sa Hebrew, ang kahulugan na to, katong sus, kabayo, horse. Tanawa, ang kabayo, may kahulugan yan. Tanawa, ang nagapangguba. May kahulugan. Ang naman to ka sa Israel karon, ang imo ginawali dito, Jesus. Paul ka sa mga Hudiyo. Yung sila nga, pwede rin mong wali si Jesus, muna si Jesus. Huwag ka umad, Jesus. Malainan sila. Oh. Sa Muslim, matingala ka, nga nung isa mapudla, ha? Ang Muslim ang God, Arabic. Nya nga to, di ka sa Israel, Iso, Hebrew, Hebrew Aramaic, sister language lang silang duha. Ano ang mga Arabic God, mga sila Muhammad,
Silingan na nila ang Israel. Arab countries ba? Middle East. Silingan na. Sa mga disipulo sa atong Ginoo sa unang panahon, suroy-suroy pa man to, nakadungog yung mga Arabics yun. So na-record nila nga pangalan sa atong Ginoo at that time, Isa. Na naligas na paglitok kay ang litok nila agi nga flat Isa. Pero sa Hebrew tinuod nga litok ana Iso. Ang mga Muslim kabaloan eh. Si katong debater nila nga tigbungot. Oo. Yan ingon sa amo siya sa Arabic. Amo paglitok sa ngalan sa inyong Ginoo mga Kristiyano Isa. Pero dito sa Hebreo, ang ilang litok, Iso. Ato ka Israel, Iso. So, kita, ginagawa na lang itong daan, kasi Jesu Cristo, taga-Israel eh. Ika, sumato ta dito, di na mag-Jesus dito, kay yamiran ta nila o talikdan. Mga Hudiyo nga, luwa pa. Sa Bisaya is Jesus. Oo, sa Bisaya, Tagalog, Jesus. Tapos sa English is Jesus. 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 Sa Greek, Jesus. Itong pagtungkol sa tuloy sa Babylon. Oo, iba-iba. Pero hagbay na itong panahon, wala pa rin abot atong Ginoo diri sa yuta. Panahon pa ito ni Nimrod. Bago pa ito sa humanaan ang nalunok. Dagal ang mga tao na po. Tapos, sa sinisulod na po sa utok ni Nimrod na ito. Mahimo tag taas kayong building. Nga parang Diyos na lang plitis lang ito. Kaya sa kaulo manggod, ang chumanong manggod ang bad word. So, Jumanong. Ang chumanong pre, sa kaulo. Muna yung mahal. Diyos. Pag mag-isgot ka chumanong sa kaulo, kanang father mo yung ginamit. Paano? Pag-ampo ka, sampo. Ah. Pagkutanaw, kanta, damay gitundong sa bilya, amahan na mo. So, Amahan, yung mga litukon. Pwede. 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 Yeah, kung sila po is chumanong, so siguro ang amahan, Diyos. Oo. Okay na Pwede address kay kato, di man to personal nga ngalan niya. Pero mangita kag personal nga ngalan, at least taguha sa mo kasing ni. Sama ng Diyos. Kay ngalan personal ngalan ni. Kaya pa na to, Oh, pwede. Kung nakasayod na. Pero kung dili, Pero sa mga kasayod, amahan, at least may concept siya nga amahan sa tanan. Good naman na. Pero bintaha gyud ko kay lagi ka sa ngalan niya. Ano siya? At least ang ato karon mabawantan ni kay para makita nato ang classification, ang identity. Ang purpose ko karon nga ang identity sa Dios nga amahan ma-establish gyud nato, no? Ug ang identity po sa iyang anak nga Ginoo nga si Iso. Para walay confusion kay sagara magud ka pangutan mo sa ngalan sa Dios, ang sirang kanang Jesus Christ. Kay wa man sa kabaloan ni. So kamo nga nakasayod na Panginoon nga Jesus Christ. Oops! May ngalan niyo sa Exodus 3:15. Pangalan nga, katulad ito, Brad? 3:15. Si Brad mga basa. Napa doon, Brad? Gamahanan kayong pangalan na. Ya, ingon usab ang Diyos. Kini ang isulti sa Israel. Ang Diyos sa inyong mga katigulangan. Sige, continue. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan, hangtod sa kahangturan. Ngalan niya hangtod sa kanturan. So, kini, treasure na to ni. Kamu nga niya karon, dadaan nyo na. Tako kay bandi ni. Abi mo mga Israel, sinuso kayo pati ang ngalan. Tug-anan tamo niya, paano ninawala? Nganong, ang galibog, nganong? binuumapot. Nganong na ba, kung wala naman ni karon? O wala'y nagtudlo. Ang mga Hudiyo naghilom-hilom, nag-ana raw. Tanaw na niya mga hintil, ang hintil ba kabalo? Nag-eksperimento ng hintil ba? Testing-test niya yung wa niya mga tultuli. Kasi si Bright. O mga nasa, mga theologians, mga researcher, nadihuba na yun, na yawi, yawa, sana lang. Nagdugang-dugang ba? Pero Paul
Hindi kinapwedeng dugang-dugangan mo. Sabi mo, insulti ko sa inyo, bahandi ni sa Israel. Isa po ning access na to sa Israel. Mato ka sa Israel, malitok mo na yung pangalan sa Diyos. Access, may access ka. Murag password mo na dito. Kabalo sila ni. Pero, kulbaan sila. Nga ang hintil, makahibaluan ni. Kaya ano, ang ilang concept sa hintil, mga damak. Mga damak, ang mukhaon tag baboy. Mukhaon tag iro. Bawal na sila. Mukhaon tag mga ihalas, mga tag rabbit, mga kabayo, panganon. Bawal na sa Israel. Damak ni mga hintil. Yung hatag tayo silang ngalan sa Diyos, nga balaan kayo sa tanan. Sa Ten Commandments, ayaw ginigamita sa way kapuslanan. Ayaw pa na mas tamasin, bantayin kita. Muna ako tudlo ka ni, dugay ko ni kitudlo ba? Sa unan, hadlok po ba, itudlo na ako ng mga tao. Kasi basing, ako po mismo, mga halaw ko, basing, mahatag ko na. Ako nakahatag ko ka isa. Gibutang ni Brad sila Jerry Abad sa ilang balay. Gilangkat sa iyang asawa. Ibutang na ko sa bongbong. Balo man si Brad Jerry Abad nga, muna yung pangalan, iyang gitreasure ba? Pero gusto niya nga, ma-display sa iyang balay, iyang mong balay. So, ang asawa kay mang tas mo yung asawa, di man mo, kwarta lang ipagkita sa negosyo. Kung gusto si negosyo rin yun. Away niya si Brad Jerry Abad, dilangkat tong niya, ikaw, sige ka Bible, dilabay ang Bible. Sige ka Bible, ha? Dilabay ang Bible. Ikat ka tong bongbong, na ipangalan sa Diyos, dilangkat. Patay ang asawa niya ba? Patay, bata pa. Ako nakakuan lang ko. Itong panahon nag-istorya ako ni Brad Abad. Kuyawan ko. Mabasa ko. Ako ay naghatag sa pangalan tapos giingato. Si Brad Jerry, hindi pa lang mabasa. Kay gilab niya eh. Ibutang niya dito. So, asawa kay panamastamasan man. Muna hindi magustuhan sa mga Hudiyo. Ihatag tani sa hintil. Ang sa gibuhat sa mga Hudiyo para matago niyang pangalan. Ang ilang Biblia bitaw katong Old Testament, tanak man tawag niya ana, Tura, tanak. Gi-kon man na, gi-translate sa Griego. Oh, pag-translate sa Griego, ang mga Masorets, mga Hebrew scholars man eh. Masorets, mga bright, Hudiyo, mga religyoso kaayos nga tanan. Bago mo na sila masulat, maghugas pa ng mga kamot, daghang pa hugas-hugas. Mga scribes, sa New Testament, scribes, Masorets. Pag-translate nila, Septuagint, nag-meeting sila. Desisyon nila, di taguon na to ang ngalan sa Diyos. Kitaguan. Gikuha nila ang pangalan sa Diyos. Sa Biblia nila, sa Old Testament. Kanya, saan na lang, mablangko na to. Ilang gihulipan. Ang gihulip nila, Adonai. Pag-abot sa Greek, Kurios. Pag-abot sa English, pag-abot sa Latin, Kastila, Domini, Dominum, Domini, Dominus, Domini. Pag-abot sa English, Lord. Pag-abot sa ato, Ginoo. Oh. Ang wala nga nanay, Ginoong Diyos. Ibis nga lang sa Diyos to, Yo God, si Yo nga Diyos, nahimo ng Kurios Dios, Adonai Elohim, Domini Dios, Lord God, o Ginoong Diyos. Munang may Ginoong Diyos na sa Old Testament. Pero di ay ito, di ito Ginoo. Karon nagka-problema ning pag-abot na sa New Testament, compile ng Bible, agoy, may Ginoo naman po sa New Testament. Nalibog ng mga tao ni, Ginoo ni. Buto si Pastor Samilheg. Nagdudag ko, naglibog ko aning Salmo 110. Nga naman. Nagsulti ang akong Ginoo, ang Ginoo nagsulti sa akong Ginoo. Ya pagkasulat sa isa ka Ginoo dako. Ginoo nagsulti sa akong Ginoo. Ang Ginoo ni David, small letter to, G lang. Ang Ginoo nga Diyos ko. Wala yung ideya na po para nga ma-identify ang Ginoo nga Diyos o ang Ginoo Kristo. Pero di ay ito, mali di ay. Karon sa Biblia sa Jehovah's Witness, dito sa likod na, linibo, thousands, kapangalan sa Diyos, dilangkat, gikan sa Old Testament. Inisan og, gibalik na sa mga Jehovah's Witness, ang pangalan nga Jehovah. Mabasa niyo to, Jehovah God na.
Tubagan. Mali ni, pero bintahan na lang kay kabalo na sila nga pangalan di ito sa Diyos itong Ginoo dito. Pero daghan kayo mga protestantes, mga alliance, mga unsang mga sikta, Ginoong Diyos gihapon sila karon, hangtod karon, Lord God. So kamo nga niha karon, another advantage yun eh. Kabalo na mga di ito Ginoong Diyos. Kay sulti ni Pablo sa unang Korinto gibasa gaina sa 1 gyud 8:6, isa lang ang Diyos nga mahal. Nato ang mga Kristiyano ha? O isa lang ang atong Ginoo one. Ni America diwan, isa lang Ginoo. Karon kasi Biblia duha man ang Ginoo. Ginoong Diyos, Ginoong Kristo. Mo to si Pastor Ricla. Pastor Ricla bitaw. Nag-discuss man sila ni Brad Mantong sa iyang Facebook. Nag-i-mention man ko ni Brad Mike na ko dito. Di, pangutana ko kay Pastor Ricla para maklarify bang mga isyu nila. Eh kung Pastor Ricla, nagsulti man si Pablo sa Episo 1:3, uning Pedro pod 1:3. Ingon siya nga, dalaygon ang Diyos ug Amahan ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo kung may Diyos ug Amahan. Ngayon ko, Pastor, kinsa man ang Diyos ug Amahan ni Ginoong Jesucristo? Yung tubag, Ginoong Diyos. Ginoong Diyos daw. Mungkin na tubag yan, napamanas ako, kung nag-i-erase ni Bad Bayan Marker, i-erase mo na to, wala no? Eh, tubag sa tuwa, Ginoong Diyos nga way pangalan. O na yung sulti dito, Ginoong Diyos nga way pangalan. Ikaduha kong pangutana, Pastor Ricla, ikaw po, kinsang imong Diyos ug Amahan? Yan sa Jesucristo. Wala. Primero ingon niya, ang Diyos ug Amahan ni Ginoong Jesucristo, Ginoong Diyos nga way pangalan. Kung sa kapaluan ni? Ikaw singko, kinsa imong Diyos ug Amahan? Jesucristo. Sa ato pa singko, Pastor Ricla, apo ka na sa Diyos ni Ginoong Jesucristo eh. Kay siya man imong amahan, siya may amahan man pod. Ikaw, siya ang Diyos to, lulo na nimo. Apo ka na niya. Bilibog ka. Mao na istorya diha. Pero ang tinuod diha, mali itong tubag niya nga Ginoong Diyos. Wala Ginoong Diyos. Wa pa man siya makaabot ani. So kamo nga nakaabot apas na ni, wad-an niyo na itong Ginoong Diyos. Siya nga Diyos. Mutuan. O Amahan nga Diyos. Kabalo ka sa sekreto, ang pingi gina siya. Bahandi na nimo. Sa mga Hudiyo, wag gini ipasaya-saya na. Ako gipasaya-saya ko, naluoy ko sa mga hintil. Hintil man ko. Pabor ko sa hintil eh. Og pasagda na ito nga magdinalo, taog ato na taguan hangtod sa hangtod, ay, maluluoy kita eh. Sa nag-interest nga makahibalo makailis sa Diyos, ako gining itugan. Pagtugan ako una, yung ni Sister Analo, nakahinumdum ka ito, no? Naglilog. Nag-decide ko nga ipadayag ko na sa radyo pag yun. Nag-program naman ko ito, radyo seminaryo. Itundo ko lagi siguro ni, kay libog ang mga tao, pakutan mo sa ngalan sa Diyos, Jesucristo. Luoy ko doon, kabalo. Kanya, sige Jehovah ang mga tao, sige Yahweh. Katoliko sa una, Jehovah. Karon nga nag-uuso ang Yahweh na po, Katoliko. O, sa Jamgas. Buto nga, usahay, mag-nuktok, waluoy po doon, kung hindi natutuluan. Tulo na po, pag-sulti na ako sa radyo. Ay, si Pastor din. Abot na ka? Isuon ni Pastor. Ay, isuon? Isuon yan. Oo, kamuka. Aligis Pastor Elizar na. Papa siya kabot? Napas malong na siya. Diyan ko nga, itudlo na ako na eh. Bahala na. Basta pag unang time nagilitok na ako ang pangalan sa Diyos, i-declare ko sa Diyos, kapaminaw naman ka mo to, brother, no? Hindi, una man sila kapangminaw sa akong program. Sus, naglinog ba? Kuyawan ko. Kung sa mani. Tayo, yun. Ingon ni Jerry, tandim na ako sa Jerry ni Kayan, itong pungkol. Ay, tama. Ingon ni Jerry, time sa mga higala. Naglinog. Kuber sa ta. Si Kuber. Gabi isa matugbot na ako sa wala itong teraan. Time sa mga higala, naglinog. Tayo, ba? Pero ako hinuktok na ko. Look, kung sa kanin, nasuko sa kuang kalangitan o may sign. Kaya ako lang ginaobserbahan to, pag human na to, ginaobserbahan ako sa may tabon sunod. Sabaan na ako sa Diyos, akong padayag yung pangalan. Akong ginaobserbahan.
Man, maayo man ang dagat sa akong una-una. Agisigi ko na. Nagtapok ko nga tao, mga 300 ka tao itong tapok sa eskwelahan sa South. Giotro na po na ako. Tara na po. Sa man Pedang party. Pag-adto po na ako sa Buanga, atong nakwanto na istoryahan ni Pastor Sumilhig, naman sa Tamban, Pastor Sumilhig. Base mo nito karon. Naka-istorya sa dito Pastor sa Grace. Gibiyaan ko ni Pastor Kalungsag yung simbahan. Giulit niya. Nadugay na ako nag-ampo sa Dios nga kung mali ning akong pagtulunan ingon siya. Amahan padaygi ko og kanang insakto pagtulunan. Pag istorya ni Pastor Sumilhig gikan diri sa Tamban. Nagtuon sa balik. Yang nadawat nga Kristo gyud. Ginoo anak sa Dios. Amahan gyud. Ngadto ko dito. Kay kada simana sige tawag tag isa ka oras yung istorya. Mubungog na ko, bro, pato, ikaw din, uhaw ka sa kamaturan. Pastor, di na ito naging ko. Timan anak ko, pag abot na lingkod ni istorya namin. Huyog hapon. Istorya na namo ang Diyos ba pangalan. Kung ang kalahian sa anak kong sa amahan. Text ako sa Jesus, ha? Bro, plinog diri sa Jinsan. Kung diripod, sumbang ka. Kung sa kalihan, kung nag-istorya ni Pastor Kalungsag. Pati sa ngalan sa Diyos. Yung gusto ko kuan ba, murag mo kuryente dito. Na siguro yung bisita na. Basta maglitok ta sa pangalan sa Diyos. Muna ako nahangyo ginako sa inyo, nakaibalo na ampingin ganyan eh. Makadala ni kaayo sa atong kinabuhi. Sa uban, the highest mantra ni. Pinakataas nga mantra nga malitok sa baba sa tao. Sa mga taga Israel, Hudiyo. sa Diyos. Sabot, may pila pa lang ang nasaya na nagkaroon sa mga ite. Sa Facebook, sa internet, daghan mga discussion groups, no? Ako naman ko 5 ka Facebook page. Sige na ako na ipagawas. Kaya nagagawas ang tud karon, mo gihapon to, Jehovah. Pero na supersede na ng Jehovah sa mas daghan karon nga nagadala og Yahweh. No. Pero na yan nagasalisi pag yun, isa, Yahweh. Yahuwah. Sa spelling, ang uban, uban, may W pa, ana. Ligas-ligas ang iba. Sino pa, yun, hindi sila magdugang-dugang, no? Pero every time na gina-enkwentro na ako sila, ipadayag na ako ni, sango, yun, mga wala na yun. Hindi ka lahutay. Kaya nga nung, ipabaro pa ni mo ng gidugangan, nahimo namang hexagramaton, pentagramaton, nga, tetragramaton raon, upat, nga nalitok man nga walay dugang. So, pabor, gito sila din na. Wala dito sa ngalan sa Diyos. Wala ba sila Hindi pa nato mahukman kay ongoing pa man karon, ongoing pa ta. Ongoing pa ta, pero makatabang ni aron maabot na tong kaluwasan. Bisag kita wa pa man ta nagaingon nga kita nagbarog na gyud sa kaluwasan, no? Although kung kwintahon nimo timbang-timbangon, pabor na gyud sa kaluwasan among bahay kag sa pagkakaroon man god na kita sa restoration period. Kay na-blackout mga kalibutan. Nawagtag ang pagtuo. Ang pagtuo mo na relihiyon sa atong sa mga Kristiyano, pagtuo. No? Ang nagpuli, una mga Romanhon, hindi mo sila mini nga church, isundan na yun kay ang uban nagsundog man po, nagprotesta, nagdaghan. So, blackout karon. Blackout karon kalibutan, pero paingon na tag kabuntagon. So, kini science na ni, nga paingon na tag buntag. Kay ginabalik naman. Ako nangandoy gid ko nga ma-restore. Actually, kining movement na to, The Faith, ang pangalan na The Faith, Restoration, Mission. Allergy ko ani Juan, chok. Toxic din ni chok. Mani daghang maestra na ka-TB. Maluoy ka tungod na ni chok. Makahanggap ka, makuan. So, kini mga masurets,
nagtug-an naman sila. So nag-aanam kung sa kuan pa nagabidlisyo na ba. Kumbaga ang kabugason na. Kaya nga nung ginaanam na ni padayag sa ato. Kaya may saad bangod, may tagna sa Mika. Sa Habakuk 2:14 nga moabot ang adlaw nga kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios mulukop na sa kalibutan. So mo ni maayo kay naa naman pod ang internet. Naitagna man gud bisang ang Ginoo nga sa inigbalik na sa anak sa Dios. Murag kilat. Karon mag-post ko dire, halimbawa nakahimo ko ganing article. I-post ko niyo yung gabi sa Facebook. Isa lang kapindot na ni Jinsan. Tak. Lupad na. Mabasa na dayon sa tibok kalibutan. Abot nag-Amerika, Russia, China. Kilat. So, gikan din sa sidlakan, ingon ni Jesucristo, murag kilat. Gikan sa kasidlak mo, siga din sa subangan, mukirab po dito sa kasadpan. Hinga na nakadali. Sa posibilidad nga malukop ang kalibutan sa ikahibalo, di nadugay. Kaya karon ana sa internet eh. Napaday ko na ni. Ang uban lang makaymino sa ato kay Pilipino. Bisan ka po Pilipino. Ang ilang ina-expect mo dapat ang nakatukay ba ng mga Amerikano, kay mga bright Amerikano taas og ilong. Ano madaig kaulo ko, kalagan ko. Ako kalagan na akong kaliwat. Kalagan og kaulo, mao na lang butuan kalagan man akong kagikan. Ano man daig Pilipino? Kanang si Kristo ba? Pag Ginoo gina siya sa Dios una. Oh, Ginoo. Ano naabot ang mga ginapagawas nga Dios ko? Unsa may dili Isa nga hinungdan. ha? Isa nga hinungdan itong gikambyuhan ni Ginoo. Pag-abot ni Ginoong Jesucristo, alaan na yun kay Ginoong Diyos, Ginoong Jesucristo, na isa lang ang Ginoo. Napag-ihubad sa Deuteronomy 6, importante na ba nga verse yun? 6:4. Sa mga Hudiyo, ginamemorize kito sa mga bata pa, hangtod sa kamatayon. Sa di pa mamatay ang Hudiyo, ginalitok ni Nino sa katinga na. Suma Israel, Ya Elohino, Ya Ikan. Tinatawag nga Sima, paminaw Israel. Gamay pang bata, basta makasugod ng litok, tulo na Sima Israel, Ya Elohino, Ya Ikan. Masa'y pasabot, paminaw Israel, siya nga atong Diyos, siya isa. Hindi ka nindot, no? Memoryado ni sa mga Hebrehanon good. Dapat gani, mga anak mo, mga anak niyo, pag-memorize ninyo yan. Sma Israel, Ya Elohino, Ya Ikan. Paminaw Israel, siya nga atong Diyos, siya isa. Ano nga na-istorya ta karon? Sa mga Muslim lahi po nila ha. Asadu ila ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asadu nagapamatud ako, asadu ila ilaha nga walay laing Diyos si Allah lang. Ano ilaha pod? Israel ug Hudiyo ug Muslim naay ing ani. Ang ila sa hada sa Muslim, ila sima. Christians wala. Pero nga to, kita na ato. Dalaygon siya ang Diyos ug amahan sa atong Ginoong Jesucristo gikan sa sinugdanan ngadto sa katapusan mo pud atong sada atong sima. Christian man ta. Dalaygon ang Diyos ug amahan sa atong Ginoong Jesucristo. Ana ato gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan. Amen. Ang hubad ani sa English karon, ang hubad sa English ani karon di na mao. Hear O Israel lagi. Hear O Israel. The Lord our God, capitalize. The Lord our God is one Lord. Disgrasya militar, no? One Lord, no? Ayaw na po pagdaghag Lord. Si Lord Jesus Christ na ang Lord karon. Kay gitag na puting layua sa Israel. Ang tumong sa Israel di mao, ang hubad di pagin mao. So tanawa nagamit sa mga Trinitarian noon. The Lord, pero capitalize, mamabantayin kay Ginoo mangyapon. Ang Ginoo nga atong Dios isa ka Ginoo si Jesucristo. Mo na ang tubag sa imong tanan. Nganong naalaan nila si Kristo ang Ginoong Dios kay tungod ani? Mo na ginaplansa nato karon. Ilisin na ni karong word.
Kay amin naman ang masurin, sige, usab din nila ni. Naniangkol po sila. Oo, naamo sila. Di ko pag ng numbers kung pila ka kuan. Napag sa index na sa likod sa Biblia sa Jehovah kay sila may nagtuon gid ng pangalan. Yo our God, paminaw Israel, sima Israel. Yo our God. Dili po ni is one Lord. Yag hapon to. Yo is one pagkanindot unta na siya kung gitarong. Lugi usab, hindi sa mapudangalan God. Ako lang dapat itulo nato nga ang pangalan di man yung itinuntuhan. Ang Hudiyo God, bahandi nila ni. Di na gusto ni panamas-tamasan. So pakita sa Dios nga balaan mo ginamo yung pangalan, di na mo ni hatag sa mga iro. Iro na naon nila sa mga hintil. May muaging hintil sa iyang agyanan, luwa. Ana na sila, nagdamakan sa hintil lagi. Oo, sa bata, sa kaon. Wala ba nila lakad doon? Wala. Kaya ang gibasihan nilang Biblia ito sa una, Septuagint sa New Testament times. Septuagint na. Curious na. Curious na. Ang atong Ginoo pod, wala po niya gitandog. Kay abi mo paabot sa atong Ginoo, kabalo Ginoo, after siya pag-abot sa mga apostoles, patyon ang church eh. Patyon ang church. May blackout nga moabot. Nga tawag nga Great Tribulation. Great Trib kabalo siya unsay masunod. So nahimo ni mga litag sa Biblia. Wala gi tarong. Oh, kahit panigana na siya, maabot ang panahon sa kagabi o na siya tanas mo take over sa kalibutan. Gamit na. Ano ba yung mabasa sa Roma tungkol sa pagkawalay pagtuo sa mga Hudiyo? Ano ang paluwasan? Ana. Nindot. Tungod sa pagkabulag sa mga Hudiyo, niadto sa mga hintil. Ang tagna pag yun nga nindot, sumpay ana. Romans 11, sumpay ana. Mubalik sa Israel ang kaluoy sa Dios, pero mag-una sa ato nga mga hintil. Una ako excited ako o enthusiastic yun ako. Kayang tagna, mubalik ang kaluoy sa Dios sa Israel agi sa hintil. Aron di na makasulti, katsap na ko ang ginamin sa Dios nga aron ang mga Hudiyo di na ta nila luwaan. Di na nila tamayon, di na ta ihapon nga daw iro. Kaya nga no, kita ang gamiton sa Dios nga makapamata sa Israel. Hantod ka ng Israel ba pa eh? Do Israel po no? Although nakabalik na sila sa ilang nasod, doon kay mga panahon nga nawala ang Israel sa ilang nasod. Pwedeng gira-gira pa nila, nagsugod sila sa scratch ko. Gamay lang ilang army. Hantod nga nakuha gini nasod. Karon high-tech na kayo sa katanan. Ay ilang Air Force, ang ilang technology, sa pagka, lumpig pa ito. High-tech na kita. Ang ilang mga, kung sa ilang Air Force, sa ilalong yuta, sa aning pagbumba, manglupad ang gikat sa ilalong. Intercept po na mga bam nga padulong sila, puwa. Sabog na dito, hindi kabot. Kuya ang Israel. So, ginakurdam na karong Roma. Kaya napabili nga kalaban sa nato mga Christians o sa Israel, Roma. Mo man nagtuok sa kalibutan ng hinahinayan tod nga matay. Ang Roma karon bida pinakakuan. Mo man ang anak ni Satanas. Ang galing ko diha ron. So dako pa kayo tag pakigbisog nga himuon. Nakita nga mga may sakto pa mo kamo mga sakto mong edad. Pakigbisog yun. Dako pa kayo tag ibentronon. Isa pinakadako nga kalaban nga gikan sa 1st century hangtod ka naglingkod, Roma. Kalaban po na sa Israel, manikordam sila sa Israel doon, kaya Israel na ana na. Gusto ganin nila, ginabgatungan ganin makalaban sa Israel, para birahan ng Israel. Kaya ginakuyawan na sila sa Israel, murag di naging masagang. Di, kini masagang na kaya tagna diya sa Romans, nga ang kaluoy sa Diyos mubalik yun sa Israel. Di ginapasagdan. Kaya bisag si Pablo sa una, gahilak na. Nga ako, gahilak ko para sa akong mga kabanay. Roma Jes. Ingon siya nga, na sila'y kasibot, pero dili sa kahibalo. Di sa kahibalo. So kahibalo na kulang. Kung makahibalo sila, makamata, good. So Kristiyanong hintil, ang makapamata na sa ila. Muna kita ato ning isa ni sa atong trabaho. Actually karon ginadaghan ko na friends nga mga Hudiyo. Daghan na karon sa friends ko, puno na gani 5,000.
Kay gusto ko nga magina-post ko, nag-like na ba? Sugod na. Naghanap ko na Christian sa ila, pero dito sa Trinitarian. So, iluguno na to na. Pero ang Diyos may bahala na timpla hanton nga matultulan din nila ang kamatura. Napa may pangutana, o diritso ta. Iyo, mga mahan sa langit. Dako kayo ang pagpasalamat nga sa kadaghang tao sa kalibutan. Kami gyud ang imong napilian nga mudawat sa balaang kahibalo mahitungod sa imong hinigugmang anak. Kami nalingkamot yun nga kining kahibalo dili makawang amo kining ipakigpiso kutob sa among himo. Nasayad ni nga kulang pa. Kadako pa sa kalibutan kamong pagkasamiyawan ni daghan pa ang mga nasa kangit-ngit pero may subol na nagkapagbiso patok ko. Kami kitagaan ang imong kaisog. Ipaluntad panimog taas ang among kinabuhi. Aron magampanan namo ang among pagtuo sa kumawang kamaturan ay ipahayag sa mga sa pagpahayag sa mga apostol sa Panginoon. Nalipay kami nga minimum saad wala ko pakyas. Bisan 2,000 anyos na hapon ang nagligat ang imong kamaturan ni padayag paghapon. Kami namang hipin, ang imong hipin, kami matubos ng mga Pilipino. Kami imong hipin, pilit na sa bawang ng imong hipin. Nasayo kami ng direksyon ko. Naglasam sa kami. Dito sa pagbiso, kung ba nanakot mo sa pagbiso, malamot mo sila kasalanan. Dahil sa mga, baluhin ka.